Kining balaod sa mga Hudiyo nga kon masakpan ang usa ka babae nga nanapaw, sa ato pa nag-adultery, batuon hangtod mamatay, ngilngig kay ning siluta. Pero kay ila maning balaod, dawaton gyud. Pero pag-abot na ni Kristo, mga igsoon, wa siya musupak sa balaod, wa sad siya ni-impose sa balaod, pero gitagaan niya og nindot nga pamaagi unsaon paggamit ang balaod. Og unsa may iyang gibuhat? Iyang giagda ang mga tao nga nagdanag mga bato kay ihapak nas babae nga nasakpan nga nanapaw, iyang giagda nga kining paggamit og balaod dili ra ni para sa nasakpan nga nakasala, apil pod ani ang wa masakpi. Gilingi ay mong tupad ing nasakpan ka, nasakpan. Lingia ba imong tupad ba ing nasakpan na ka? Ano man mo manglingi? Wa pa man mo masakpi. Gikono be, isa kunos kamot, kinsa dinhi ang wa gyoy sa karong adlawa? Taas ang kamot. Nang wa gyoy sala ba? Ah, nay ni isa, ako siguro ko ana kay bata nang gamay. Ang bata ray way sa, pero kanang gadadag bata karon na nasad ana. Mo na ingon si Jesus, sige, gamitan na ninyong balaod. Pero ang dunay katungod nga mosilot nining sad-an kadtong way sa. Kinsa ninyo ang way sala, mo'y muunag hapak og bato. Sa standard di ay sa Ginoo, mga igsoon, ang angayang mosilot sa sad-an kadtong way sa. Sa ato rong sitwasyon sa atong nasod na may gasigig sinilutay diha, naay gipadad-ag supina, naay gipadad-ag warrant of arrest, naa say gipang contempt, gipang priso, naa say gipadang adto sa ICC. Sa inyong tan-aw, kanang naghatag ana nga maong mga actions nga naay gipang priso didto sa Kongreso, naay gipriso, naay gi-contempt, naay gipadas ICC, kanang nagbuhat ana, naa sila'y sa wa? Kadto sang ilang gibuhatan ana, katong gipriso, nang gipadaan ang adto sama ni President Duterte, natoy sa wa? Naasad. Kining nagwali, sa inyong tan-aw, naa ni sa wa? Suga sa inyong tingaw na. Kanang mga madre, naa ni sa wa? Kana kusog-kusog. Kansi na mo, no? Kadtong na nagliktor diri nga brunda-brunda, natoy sa wa? Naasan. Kanina sa kong kilid, naa ni sa wa? Klaro anang naunga. Sa ato pa, kinahanglan usa ta mamalandong. Karon bitaw katawanan kayo kay ang ilang kita na sa social media ba, kani ako komentaryo lang ni. Mga katawa ko magtanaw ba. Katong gipatawag sa to Quadcom, Tricom ba to? Naay gipatawag nila nga moadto didto kay resource person in aid of legislation, wa man nga ang uban kay nanga nanagana ba nga makontempt ta diya, ipapriso ta diya, murag na nga hadlok, perti nilang panaway, isab, kamo day nya kasagaran nato diri mas pika side sa mga Duterte side man, mga supporters ang gipatawag, mga vloggers ba to ana nga resource person dito sa office sa Vice President, mga inana. Sa una pa ba, kato mga hearing-hearing, ilag yung yubiton nga kuan ko no, kana ganing nganong mahadlok mo adto, nganong dili mo tuman sa imbitasyon nya, supinahan ang uban, gani nisibat na kay ipa-arrest na ana. Na karon sad aning tungod aning issues ICC nga gipreso si President Duterte didto, nag-hearing sad sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Imee Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Pag primerong hearing, daghan kay ito mga sila Marbil, to General Torre, kaysa patong uban, Remulla, daghan kay dito. Nya mura man to, aligre kay ito ilang hearing. Daghan man tag nadiskobrehan. Pag ikaduhang hearing, mingaw na kayo mga lingkuranan. Wa nay nang lingkod. Ni desisyon dayon si Senador Imee, o silam dito, Senador Bato, o kinsa pa to, nga atong supinahan. Na karon na isyu na ron kay pag-abot na sa subpoena, ilan nang gi-issue, wala pa pirmahe sa Senate President tungod kay iya pang gipasa ngadto sa legal committee sa Senado to analyze og dili ba mo create og more chaos kuno panag-away, basig dunay constitutional crisis. Wa man ni mahitabo nga katong sa dito sa Congress, wa man mahitabo ngayon. Ayaw sana supinahi ang mga vloggers, ang mga kuan diha. Ayaw usa kay kana ganing bisan gani ngadto ni President Duterte, wa man na nila buhata nga ayaw usa na i-arrest ha. Ato usa ikonsulta ang atong kanini ang sana legal, in quotation, legal committee kay base niya mo create ni constitutional crisis. Kanindot unta kung i-apply na sa tanan sa both sides. Kana bang ayaw usa paghimog action, refer usa, pero ato na lang pilion og kinsay applyan anang referral nya, kinsa sa tong i-outright na tog arrest nga mao palay pagtugpas eroplano, arrest dayon, pada sa dayon, mura mag kanang gitawag og unsa na kanang mobiyahe ka nga inigabot nimo sa airport, ikuan dayon, i-announce dayon, "Those who have," unsa tawag na kanang magsumpay sum a connecting flight o ana, "Please proceed to," murag si President Duterte bagikas Hong Kong, pagtugpa ingon, "Proceed to Villamor Air Base for the next flight." Asa naman sad? ICC. Atong i-apply. Pero wa man gi-apply. Unsa may hinungdan? Tungod kon atong usisahon diha sa paagi ni Kristo ang iyang paggamit sa balaod, mga igsoon, duna gyoy tulo ka basihanan. Una, tungod sa gugma niya sa katawhan. Mugamit siyag balaod nga naa gid ng gugma. Ikaduha, gamiton ang balaod aron ipatunhay ang hustisya sa katawhan, justice. Ug labaw sa tanan, gamiton ang balaod para sa kaluwasan nato gikan sa sala. Ang ato yung ultimate purpose is salvation from the bondage of sins. Mo nang niingos Kristo, "Kinsa to'y way sa, mo'y mo naghapak." Unya kay wa man ginihapak, ang way sa didto atong ilang pundok, si Kristo raman, sila na lang duha ug ang babae mo'y nahibilin. Ang sad-an nga babae ug ang Kristo nga way sala nga si Jesus. Nangutana dayon si Jesus, "Wa bay nihapak nimog bato?" Siya, "Wa naman, sir." Ingon sa Kristo, "Di sad ko mosilot nimo." Siya ra may angayang mosilot kay niingon mas Kristo, siyang standard, kinsa to'y way sala mo'y mosilot aning bayhana. Si Kristo mo'y angayang mosilot. Pero unsa may iyang gibuhat? Matud pas tubag nato sa Salmo. Ang sa tubag sa Salmo? Oy. Way kudiguhay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kani di ang paggamit og balaod, mga igsoon, nga naa ng gugma, hustisya og kaluwasan, ang resulta kalipay. Kalipay. Sa Team Marcos og Team Duterte, sa ilang paggamit sa mga balaod nato dinhis nasod, kinsa manilay nakahatag og dako-dako nga kalipay sa atong mga katawhang Pilipinhon? Team Marcos o Team Duterte? Wa lagi mo tubag, basta mangutanag bartig politika ay mogtubag. Diha las inyong kasing-kasing. Unya karon kay umaabot mang eleksyon, ang atong pilion kadtong mga kandidato, kandidata sa pagkasenador, ngari gyud padong sa pagkakonsehal sa lungsod, nga mogamit og balaod aron malipay ang kinabag-ang Filipinos, dili lang ang pipila, dili lang ang usara ka partido mo'y malipay. Kana yung kinabag-an yun mo'y malipay. Di man kita kalipay sa tanan, sama ni Kristo. Wa man siya makalipay sa mga leader sa mga Hudiyo. Pero ang kinabag-ang katawhan, hangtod karon ni api, abot na dinhi sa Liloan, dinhi San Vicente, nangalipay yun. Nga naman, kay nagamit lagi og balaod, pinasubay sa gugma, hustisya og kaluwasan. Kining pagpamalit og slot, unsa man eh? Sa inyong tan-aw. Ako ra man sa nang balaod-balaod dinhi nga pamalit mog slot. Sa inyong paminaw, makahatag ka nagkalipay natong mga katawhan? Kusga. Oh. Kadtong niuyon nga makahatag, ayaw mog uli nga dili mo kapalit og slot. Kay may nang magbilin mo dinhig kalipay kaysa manguli mo nga kamura gyud naglipay-lipay kaon-kaon ana nya wa mo nakalipay sa kinabag-an. Ang balaod sa paggasto og kwarta, mga igsoon, unsaon man gastuha ang kwarta para sa mga nanginahanglan. Naa sa kay imong kinahanglan, naa say kinahanglan nimo isig katawo, bahini gyud ang imong isig katawo. Pila ra man sa niya atong gipangayo dinhi? Atong SBF dag para sa kumbinto, 500 pesos. Ang atong para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration kanang God's Healing and Deliverance, GHDP, 100 pesos. Ang atong itabang ni Father Arnel sa iyang pagtukod og sugod siyang simbahan dito sa kolonya, kadtong it's haligi para ni Mama Mary, HPMM, 100 pesos. Kung atong totalo ni 700 pesos ang simana, o gusto jud ka kada simana ka mo palit, gamay ra kay na eh. Kamong tibok pamilya magtinabangay mo, unsa may buhaton aron gyud mapakita ninyo nga sundon taning balaod ni Father sa pag-donate kaning slot-slot? Unsa may buhaton? Sayon ra kayo karon Lenten season, ting fasting and abstinence, ting sakripisyo. Ako mong hangyoon, gikan karon hangtod sa Black Saturday, pag fasting and abstinence mo 5 ka adlaw kada usa ninyo, 5 lang ka adlaw. Nya ang budget nato aning atong 5 ka adlaw nga kaon nga wa nato gamita kaon og snacks aning 5 ka adlaw, ipalit ninyo og slot. Okay mo anang balaora? Pila pa man kaadlaw gikan karon hangtod Easter? Pila ka adlaw? Hoy. Ano sa amang Easter Sunday? Abril 20. Ana. So, gikan karon hangtod April 19. Pila man na kaadlaw? 6 man ta karon, naay 13. Oh, kuhain na ninyo og 5 ka adlaw. Unsa man ang fasting? Mukaon ra kag kausa, nya ang katong duha nimo kakaunan, panalitag 3 ka kakaon kada adlaw, mukaon ra kag kausa, katong duha nimo ka meals imo na tong i-forgo, nya way snacks. So mao na ana, nya kaduha ra ka mukaon sa usa ka adlaw, kausa na lang ka mukaon, katong imong usa ka meal imo na tong kuhaon og ang imong snacks. Mao nay fasting. Abstinence, of course, why carne. Ah, sige. Deal or no deal? Lingi ay mong tupad. Ingna sugod na ta karon. Ingna sugod na ta. Kanang wa mo lingi na miligro. Ang kanang nilingi nya madasigong ni aga hagad sa iyang tupad, Hasta sad mo mga online parishioners og mosugod sad mo karon, hala, palit na. 700 pesos ra gid na worth. Nya kung gusto mo challenge, i-total na to tong mga tulo naman ni ka-challenge nato is BF DAG 8,000 per challenge, GHDP 1,200 per challenge, ang HPMM 2,000 per challenge, mo total ra nag 11,200. Kana ariba mo 700 o ariba mo 11,200. Mga igsoon, daghang mga balaod nga atong gipatuman, sama ng pagbayad og buhis, sama anang pagtuman aning pagdili, paglikay aning mga drugas, paglikay aning mga illegal gambling, kaning mga immoralities, sama anang pagsigig pamakak, graft and corruption, mga balaod ni nga kun atong sundon uban sa gugma, hustisya og kaluwasan, muhatag og nindot kayong epekto sa atong katilingban. Ato ning iampo, ato ning buhaton, ug ato ning isustiner hangtod sa kamatayon.